Makasalig ka sa gitagna sa Biblia. Unsay gitagna ni Isaias nga mahitabo sa Babilonia? Ang magsusulat sa Biblia nga si Isaias nagtagna na mapukan ang Babilonia. Daghan ang tagna sa Biblia ang natuman. Pananglitan, gitagna ni Isaias nga mapukan ang Babilonia. Isaias Kapitulo 13, versikulo 19. Ug ang Babilonia, ang labing mahimayaon sa mga gingharian, ang katahom ug garbo sa mga kalyanhon, mahisama sa Sodomo ug Gomora dihang gipukan kini sa Dios. Detalyado niyang gisulti kung sa unsang paagi ni mapukan ang syudad dunay dakong mga ganghaan ug gilibutan og suba. Pero gitagna ni Isaias nga mohubas ang suba ug maapli ra ang mga ganghaan. Ang syudad mailong sa mga moatake nga wala ray gubat. Espesipiko paganing gitagna ni Isaias nga si Zero ang mupukan sa Babilonia. Isaias Kapitulo 44, versikulo 27 hangtod sa Isaias Kapitulo 45, versikulo 2. Ang usa nga nag-ingon sa lawong makatubigan, mahubas ka ug pamalhon nako ang tanan nimong kasubaan. Ang usa nga nag-ingon labot kang Zero, siya ang akong magbalantay ug bug-os niyang himuon tanan nakong kabubuton. Ang usa nga nag-ingon labot sa Jerusalem, siya pagatukuron pag-usab, ug labot sa templo mapahimutang ang imong pundasyon. Kini ang giingon ni Jehova sa iyang ginihugan, kang Zero kansang tuong kamot akong gigunitan sa pagpukan sa mga nasud sa iyang atubangan, sa pagkuha sa mga hinagiban sa mga hari, sa pagbukas sa duhay palin nga mga pultahan sa iyang atubangan, aron ang mga ganghaan dili na maserhan. Maguna ko nimo ug patago nako ang kabungturan. Dugmuko nako ang mga pultahan nga tumbaga ug putlo nako ang mga trangka nga puthaw. Sa unsang paagi natuman ang tagna ni Isaias. Paglabay og 200 ka tuig human isulat ang tagna. Dihay nangabot nga mga sundalo aron moatake sa Babilonia. Kinsay ilang leader, sumala sa tagna siya si Zero, ang hari sa Persia. Kini na ang sinugdanan sa pagkatuman sa ubang detalye sa tagna. Sa gabii nga giatake ang Babilonia, naggumbira ang mga tawo didto. Kumpiyansa kaayo sila kay dagko ang paril sa syudad ug gilibutan nig suba. Sa gawa sa syudad, si Zero ug ang iyang mga sundalo naghimog kanal aron pamabon ang suba. Dihang mabaw na ni gitabok ni sa mga sundalo sa Persia, pero unsaon nila pagsulod sa Babilonia nga dagko man kaayo ang mga paril. Sumala sa tagna wala masiradi ang mga ganghaan, maong nailog ang syudad nga wala ray gubat. Unsay gitagna ni Isaias nga mahitabo sa Babilonia? Giunsa nato pagkahibalo nga natuman ang tagna ni Isaias. Gitagna ni Isaias nga moabot ang panahon nga dili napuy-an ang Babilonia. Siya misulat, siya dili nagayud pagapuy-an o mahimong puy-anan latas sa tanang kaliwatan. Isaias Kapitulo 13, versikulo 20. Siya dili gayud pagapuy-an o mahimong puy-anan latas sa tanang kaliwatan. Wala na'y Arabo nga magpatindog sa iyang tulda didto, wala na'y mga magbalantay nga magpapahulay sa ilang panon sa mga kahayupan didto. Natuman bana, karon mga gun-og na lang ang atong makita sa lugar nga nahimutangan kaniadto sa Babilonia. Mga 80 ka kilometros habagatan sa Baghdad, Iraq. Ug wala na'y namuyo didto. Gisilhig ni Jehova ang Babilonia, pinaagi sa silhig sa kalaglagan. Isaias Kapitulo 14, versikulo 22 hangtod sa 23. Mutindog ko batok kanila miingon si Jehova sa mga panon, ug papaso nako gikan sa Babilonia ang ngalan, ang nahibilin ang mga kaliwat ug ang umaabot ng kaliwatan miingon si Jehova. O ipahinabo nako nga panag-iyahon siya sa mga porkopino ug mahimo siyang rehiyon sa kalamakan, ug silhigon nako siya pinaagi sa silhig sa kalaglagan, miingon si Jehova sa mga panon. Nganong makasalig ta sa tanang saad sa Dios.
Kay daghan na kaayong tagna sa Biblia ang natuman, makasalig yun ta sa mga tagna ni ini bahin sa umaabot. Makasiguro ta nga tumano ni Jehova ang iyang saad na himuong paraiso ang yuta. Números Kapitulo 23, versikulo 19. Oo, tuna tay paglaom kinabuhing walay katapusan nga bisaad kaniadto sa Dios, kinsa dili gyud mamakak. Ang Biblia makapabago sa imong kinabuhi. Ang Dios dili sama sa tawo nga mamakak o sa tawo nga mag-usab-usab ang hunahuna. Kung naa siya isulti, dili ba kini niya buhaton? Kung musulti siya, dili ba kini niya tumanon? O base sa paglaom nga kinabuhing walay katapusan nga gisaad kaniadto sa Dios, kini dili gyud mamakak. Atong nakatunan nga walay laing libro nga sama sa Biblia. Ang tanang bahin ni ini nagkauyon, ug perming gusto ang giingon ni ini bahin sa sensya o kasaysayan. Naghatag ni natong maayong mga tambag ug naghislog og daghang tagna nga natuman na, pero labaw pa niya na ang mahimo sa Biblia. Si Apostol Pablo miingon, ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan. Unsay pasabot ni ana? Say giingon ni Pablo bahin sa pulong sa Dios. Hebrehanon Kapitulo 4, versikulo 12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait ka sa espada nga duhay sulab ug modulot bisan hangtod sa pagbahin sa kalag ug sa espiritu ug sa mga lutahan ug sa utok sa buko ug makatungkad sa mga hunahuna ug mga intensyon sa kasing-kasing. Sa unsang paagi makatabang nimo ang Biblia nga mailhan pag-ayo ng imong kaugalingon? Unsaon nimo pagkakita nga nipabilhan nimo kini nga regalo? Ang Biblia makapabago sa imong kinabuhi. Makatabang nimo nga mailhan pag-ayo ang imong kaugalingon. Matabangan kaniini nga masabtan ang imong tinuod nga motibo ug pagbati. Pananglitan, muingon tingali ta nga higugma nato ang Dios, pero aron mapamatud-an ang atong gugma kaniya, kinahanglan natong sundon ang Biblia. Uod yun nga gikan sa Dios ang Biblia. Gusto niyang basahon nimo ni, tun-an ug higugmaon. Pabilhan kini nga regalo ug padayon sa pagtuon niini. Pinaagi niini masabtan nimo ang katuyuan sa Dios para sa tawo.